kaigsunan, welcome sa atong programa Takna sa Pagtuon. Happy Sabbath kaninyong tanan. Uban gihapon kanato ang atong madasigon nga kauban sa kaumhan sa South Philippine Union Conference, si Pastor Asoy, ang atong Personal Ministries Director o Sabbath School Director sa ato ang SPUC, o si Ma'am Pinky Gulfan, ang ato ang Women's Ministries Director sa South Philippine Union Conference. Ma'am Pinky, Pastor Asoy, kumusta? Pastor Gingging o Ma'am Pinky, kumusta sab? Maghatag kog mga greetings nga to sa atong mga kaigsuunan sa nagkalalain nga mga nasod, sa gawa sa nasod sa Pilipinas. So, ma-Amerika man, ma-Canada man, o asa nga mga nasod nga atong maabot sa atong pagsibya, akong gipangumusta og kami nagkapanghinaot nga kamo naa sa maayong kahimtang sa iyong pagpangalagad sa Ginoo. Ako sab ikalipay ang pagpangumusta sa atong mga kaigsuonan ug mga higala dinhi sa tibuok kaumahan sa South Philippine Union Conference, labi na diha sa Bukidnon, sa Mati, sa Pagadian, basta kay sa tibuok dinhi nga union. Sa tibuok Mindanao. Salamat. Tibuok. Ang kining atong programa sa Takna sa Pagtuon, mga kagalaan, makita kini sa mga social media sites, sama sa Facebook, sa YouTube, o labaw sa tanan sa atong television. Labi na gid karon mga kagalaan nga nanata sa GIS satellite, nga sa lain-lain nga mga kanasuran sa Asia, makita na kita mga kagalaan. Sa dili pa kita mapadayon, maghimo kita sa pinasahi nga pagampo. Ginoong Dios, sa makausapa among gipangayo ang imong kaalam, pinaagi sa imong balang espiritu nga magadala og kahibalo sa pagtuon ining among leksyon sa eskwela sabatika. Tabangi Ginoo nga masabtan na mo pag-ayo, mga kaigsuunan, madasig, malig-on sa ilang pagpangalagad, ug magatubo sa espirituhanon diha sa kaalam mo kay balok ng Ginoong Hesukristo. Salamat sa pagtubag sa pag-ampo amo kaning pagadawaton ang tanan sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Mga higala, ania kita sa atong lesson number 4, ang uluhan, God and Human Suffering. Usa kini ka sensitive kaayo nga topic, kay maghisgot magud ta mga kagalaan, dunay duha ka puwersa nga kanunay gyud nga nagabundol kanato mga higala. On one hand, there is the issue of atheism, nga walay dilis na mutuo sa Ginoo. On the other hand, nag-struggle ta sa pagsabot ining theological word nga theodicy. Sa dili pa ko mapadayon mga higala, ako lang mong istoryahan gamay, ma'am. Duna tay kauban nga pastor sa una, si Pastor Abel Vergara. Nagbisita siya sa Akua dito sa distrito sa Mulawi, kay silingan man may district. Naglaag siya sa Akua. Naabtan siya ulan dito sa vulcanizing shop. Diin dito sa kapavulcate. Duna po'y mga Amerikano nga gadala og big bike ba, nga nagpasilong po dito, nagpavulcate po. Nagsugilanon sila. Eventually, na isulti ni Abel nga siya maoy usa ka pastor. Unya miingon din ang Amerikano nga, so you are a pastor? You believe in God? Mao na mga kagalaan ang maong pangutana. And say, yes sir, I believe in God. Are you a father? Ingon ang Amerikano. Amahan ba ka? Say, yes sir, I have one child. Well, if God is a father, where was he during the war? Ana ang pangutana. Gipangutana siya. Mga kagalaan, lisod kay nga pangutana. Katugod nga pangutana, nakapahinuklog niya, balik siya tuon, kay nalibog sa kung saan pagtubag, ingad to siya sa kung distrito, kay nagpahungaw sa iyang pagbati nga, amahan ba ka? Kung amahan ka ako, veterano ko sa gubat. Asa man ang Ginoo. Kung Ginoo amahan pa, asa man siya atong panahon na, pwede magdaghan na giking nangamatay. Mauna mga kagalaan. Kato siya, dili mo to o Ginoo. Tungod sa nagapanghitabo. Karon po sa atong leksyon, ga-struggle ta og theodicy. Unsa man na, mao ni ang pinulungan mga kagalaan nga, kung ang Ginoo pa, puno sa gugma, kung ang Ginoo puno sa kaalam o kahibalo og anaa kaniya tanan ang kagahom, nganuman nga gitugot man niya ang dautan, ang mga maot nga mga panghitabo diri sa tong kinabuhi. Asa man ang Ginoo nga gugma man ka siya, gamhanan man ka siya. Mauna mga kagalaan, no?
dili ni siya kaniadtong lesson karon, dili ni siya Igo. nga attempt kay ang ikaupat naman tang eleksyon. Taas-taas pa mga kagalaan. Be patient nga in the long run matubag ra naton ang mga kagalaan ang kana nga pangutana kay mao maginay center sa atong pagatubagon. But this lesson karon is a first attempt to answer that question mga kagalaan. So mao ni ang atong paghisgutan. Karon alang sa atong una nga teksto nga atong pagapamalandungan ma'am sa Romans chapter 1 Verse 18. naghisgot man din nga ang Dios kuno nagapadayag sa iyang kaugalingon pinaagis kinaiyahan. Ato kunong basahon na be. Kay ang kaligutgot sa Dios ginapadayag gikan sa langit batok sa tanan nga pagkadili Dios nun ug sa pagkadili matarong sa mga tao. Nga na nagpugong sa kamatuuran pinaagi sa pagkadili matarong. 19. Kay kadtong mahibaluan mahatungod sa Dios ginapahayag diha kanila. Kay kini ginapahayag man sa Dios kanila. 20. Kay ang iyang mga butang nga dili makita sukad sa pagtukod sa kalibutan makita sa dakong katinaw nga masabot pinaagi sa mga butang nga binuhat. Bisan pa ang iyang walay kinutubang gahom ug pagkadiyos aron sila walay ikabalibad. Pastor Asoy, Amang Pinky, gisulti din sa Biblia mga kagalaan nga ang God's invisible qualities, His eternal power and divine nature have been clearly seen, makita kuno sa kinaiyahan, being understood so that men are without excuse. Aron ang tao kuno Walay ikapangulipas. sa unsa man nga pamaagi, Pastor, ma'am, nga makita nimo ang Ginoo sa kinaiyahan. Can we observe God in nature? Kung kita mo hangad ta sa langit ug ikaw dunay pagtuo sa Ginoo, sayod kaayo maka-testimony ka nga makahatag kag pamatuod nga kining tanan dili mahimo og usa ka ordinaryo nga tawo. Kung mag-question ka, naa ba gyud Ginoo o wala? Mismo pastor ang atong presensya. Our very own existence is a proof that there is a supreme being who created us. Kaya sa una naglibog man gyud ko. Ug ngano nga ang mga tao dunay mga tao nga di mo tuo og naabay Ginoo. Kung nga kasayang no nganong dili sila motuo nga kung kita lang sa atong pagkamao bisag scientist pa ta di kita kapatubog usa ka buok mais. Pero tanawa kay makaobserba man gyud ko sa kinaiyahan. Ang tanom kung sigihan nimo bubo kay kinahanglan gyud tubig nga may chlorine minus ang iyang tubo. Pero paulan na lang bisag kaisa di ba kanang tanang mga lunhong sagbot mo gitib na siya nga murag magic dali kay motubo. Kay natural nga ulan gikan sa langit. Bot pasabot ma'am nga dunay creator. Oo, mao na kumbot pasabot. Para nako, nganong ako motuog Dios, nganong naagyo Dios. Tanawa ra gud ng kanang stars, kanang galaxy, tanan diha nga mga di ba gud na wala pay Ginoo, wala pay gahom ang Ginoo. Para nako kay nagtuo man ko Ginoo. Di ba gud na magbangga og way ga control ana? Tinuod. Ako ba imagine ko ana nga kanang mga planeta, imagine ra gud na kung walay Ginoo nga nagkontrol ana, unsa kay nahitabo? Ano ako, personally, pareha man gud na Pastor Ginging sa usa ka lawyer. Grabe gid siya kadili mo tuog Dios. Na istorya niya ang usa ka pastor. Ingon siya, kung tinuod lang nga na Ginoo na iya gyud gi-prove nga way Ginoo. Pero ingon ang pastor nga sige attorney, di man gyud ka kamo tuog Ginoo sige. Pakitaay kuno ko buhati kog kamuti lang. Bisag kamuti lang. Wa man nalagom ang attorney, wa siya katubag. Sige, kanang bisag bukbukon lang ang kamuti, buhati ko karon dayon kay di man ka kamo tuog Ginoo. Sa laktod mo kay igsuonan, bisag unsa ka tingali para nato no kay nagtuo man ta Ginoo. Para nato naagi Ginoo kay nganuman makita nimo sa tanang butang nga imposible nga dili mahimog walay gahom nga nagapaluyo niini. Sa usapod kabahin pastor baka nang theory of Big Bang. Sa mga atheist man na di mo tuo nga ang origin sa tao diha sa gamay kayo nga microorganism diha pinya hangtod nga nahimong unggoy. Ikita nga tao ganahan ka nga ang imong lulo unggoy.
naa pa man gud gihapoy dili gid ka mosugot. naa may missing link mga dili pa gid ma-connect mga kagalaan. Salamat ko sa inyong inputs. Tinuod ba na nagbasa ko sa usa ka libro about science, Searching for God. Kanindot kayo kanida nga atong gihisgutan ni Pastor Asoy ang atong universo nga kanilang tuyok di ay sa ato ang yuta di man Atong tagabantay planeta. sa atong planeta katuyok ni ang speed di ay ani equivalent sa 1 year. bala nga milibot sa milabay sa imuang mata kapito. Grabe sa. Ing ana kakusog. Pero Di ka kamgo. tan-aw nimo hundreds and hundreds and hundreds of billions of galaxies. Unya wa magbangga. Muna akong ginuna na ko na. Kung nga, pastila, no, nagbangga na, pati na itong ruta, patay, tatanan. Nga natan tustoy. Dako kayo ang galaxy, natan tustoy. Kung sa ragoning Earth, kagamay ragi kayo sa gihimo sa Ginoo ba? Sa stars lang daan. Mao nang wala excuse. Mao nang giingon sa Biblia. Wala gyud excuse ang tao nga dili mo tuo Ginoo. Kay mo tan-aw ka sa creation, dunay gahom. There is power involved. Number 2, there is design. Kagahapon nagbasa ko og robotics man ba. Kanida itong mata, hangtod karon wala pag pinaka-intelihente nga tao nga naka-replicate, nakahimo og pareha og mata sa tao. Kana bitang labayon day kag bula. Nga ang imong mata musunod sa bula, dayon musunod pud imong kamot kay salon ang bula, dili na mahimo sa robot. Perting lisuda kay na kana pag-interpret sa speed. Unya ang at the same time ang kamot nimo musunod kay salon ang bula. Perting lisuda na. Coordination man na sa utok. Giunsa na pag-design mga kagalaan og nasalagmaan lang lugar na ngaming gikan sa usa ka one cell animal ni develop matod pa sa mga scientist, for an eye to become an eye, they must exist. All the parts must exist in one time together. Na sa amin na pila man na ka-layer, pila man na ka-filament, unya ang nerves pang nag-connect sa brain. Sa akong lain pang malandog pa sa gingging, kana grabe man yan, lisod man ato karon gyud. Kana lang paghimo sa tao ba nga pila ka millions of kanang sperm ug ang kuan magtagbo ba. Nya usara man gyud nga magtagbo nga mahimong tao, di ba? Nakabantay mo ana? Unsa gyud kahibulungan ang Ginoo gyud. Sa ato pa ako mismo ako karon miracle ko ba nga natawo ko. Ano Amen. mo kunaon? Tinuod na. So makita nimo mga higala nga kung imo lang sabton pag-ayo ang dagan, there is power, there is design sa universe. Imbis maingon ka nga imposible nga naay Ginoo. Imposible na gid kay sa tao nga dili mo tuo nga walay Ginoo. Correct. Because there is no other explanation. Unsaon nimo Lisod pag-explain? tuuan nga way Ginoo. Oh. Unsaon nimo pag-explain na kung walay Ginoo, wala mga kagalaan. Lisod kaayo. Nga mao to nga dili nimo na ma-explain. Karon Okay, mga kagalaan, balik ta sa atong leksyon. Human suffering. Naa magkagi Ginoo. Kaganina Pastor Asoy nangugat magig kaghisgot nga naagi Ginoo, Ma'am Pinky. Ako gid ako yung ipamatuod nga naagi Ginoo. Ngano man lagi nga na may mga kalisod. Nga gamhanan magkakana siya kay gihimo niya ang kalibutan unya naapag i-design. Ngano di man niya i-design ang ato ang Okay. kinabuhi nga di na lang pud ta magantos kaluoy na bisan sa naay usa ka kuan. eroplano gitirahan og missile naapag ang eroplano katong MH unsa to nga eroplano nga wa pa nakita hangtod karon kaluoy kay sa mga tawo nga nangawala anong di ba nila mapugngan pila ray pag-ana gamay gamhanan Wala, magkakayo. no? Kung imong bitang pamalandungon, mo nang mukam up ang word nga great controversy. Na ay kalibog, na ay atong di nato masabtan ba sa atong tawhanon nga panghuna-huna. Kay kung matugkad pa lang nato, wa na Ginoo. Mo na nga ang Ginoo magpabilin gid ang Ginoo kay ang tao mismo ang atong hunahuna gitawag ni finite man tiyan. Dili ta katugkad. Unya ta sa pastor ganong na human suffering. Oh. Nahibalo naman ta sa atong pagtuon balik-balik naman ng leksyon, no, di ba? Ang Ginoo gugma, ug tungod sa iyang gugma dili maayo nga
ang tao nga iyang gihimo out of his love, moalagad niya out of dili motivated by love. Pero sumala sa imong nalitok sa previous nga leksyon nga out of part of that package sa iyang gugma gitagaan ta niya og freedom nga unta ang atong pag-respond sa Ginoo kanang gugma gyud ang motivation. Pero tungod ana existence nga dako kay question mark sa sala, mao ni nakapa-distorted sa kinaiyahan nga perpekto unta. Grabe gyud nga distortion tinuod gina Ma'am Pinky. Grabe nga distortion nga gihimo sa yawa mahitungod niya na. Gani usa sa mga labing maalam nga tao, Christian writer nga gitawag og si C.S. Lewis. Makita nimo mga kahigalaan sa conclusion sa tong leksyon nagaingon gud siya nga, not that I am in much danger of ceasing to believe in God. The real danger is of coming to believe such dreadful things about Him. The conclusion I dread is not, so there is no God after all, but, so this is what God's really like. Ingon si C.S. Lewis, mga kagalaan nga, ang conclusion nga kung naabot, wala kay kung mahadlok nga, maghuna-huna nga, wala giday Ginoo. Kay naa magiginoo alang kaniya. Ang iyang ikabalakan gyud nga, ingana din na siya nga giklase sa Ginoo. Mauna nga klase ang kahadlukan. Ug di na to ni masabtan. Abi ninyo mga kagalaan, kita magul nga mga tao, free moral agent. Being ta. Ganahan kay ta mo probe, mo explore aning mga butanga nga lisud gid kay mga kagalaan. Si Job, wala po sa exempted. Basahon na ko nato diri sa 13 mga kagalaan. Kana nga pangutana, nagaingon siya diri sa chapter 13, nagaingon siya, I desire to speak to the Almighty and to argue my case before God. Parihara po siya nato. Ma'am. Oh, makapangutana man kita. Actually, Gusto siya makag-istorya sa Ginoo nga ngano man Ginoo, maayo man kay ko, wala man gyud ko'y sala nga gibuhat nga ning kamot kog alagad kanimo. Gusto ko makiglalis nimo. I want to present my case before you. Gusto ko nga makiglalis kay mo argue ko kay gusto ko makig-istorya kay ngano nahitabo man nako. Si dili malikayan sa atong leksyon Pastor Gingging, si Job ni action ba gisag question sa Ginoo. Ni action gud siya question sa Ginoo, pero ang nakanindot lang kay sa katapusan sa bahin labi na nang sa Job 10 nakita niya nga ang ending gihapon iya gihapon gi-recognize ang Ginoo. Tama sa pastor, dili lang nang word tingali nga iyang gi-question ang Ginoo. Murag mabutang nato declarative sentence ang iyang gihimo. Kay mas may pauntag wala na lang ko pakataw ha. Pero giprobe ra gihapon niya sa ending ma'am nga ang Ginoo maayo naagad gihapon ang gugma. Tanawa ingon siya. Iya lang gi-confirm. You have given me life and constant love, and your care has kept me alive. Nasa sa verse 12. Sa ato pa, prior ana Pastor Gingging, di ba? Sa verse sa chapter 6. Okay. Kung mabalik ka sa chapter 6, naadiha ang pag-agulo, mga pag-agulo ni kinsa ni Job sa iyahang pagreklamo ngadto sa Ginoo tungod sa kaiyang mga naagian. Gani niingon siya diha, I have no appetite for food, and everything I eat makes me sick. Sa ato pa, gi-recognize kiniya nga wala na gyud siya ato nga time, pero ang sa akong gikaingon nato sa natuna sa atong leksyon, ang ending sa gihapon, wala gyud siya maingon siya diha ang Ginoo gihapon ang iyang gisaligan. Tinuod na mga kahigalaan. Ang libro sa Job, discussion lain-lain ba? Mga pangutana o tubag. Naay pangutana sa iyang mga higala ni Job. Tubag si Job, napoy pangutana si Job. Ang Ginoo mo tubag, tubag na po si Job. O mo na. Sa usa sa mga tubag sa Ginoo maingon siya nga, mura bag ingon ani ang pagkaistorya mga kagalaan nga mura magkahubog parehason man kunin mong tao. Ingana ba? Isod naman po kunin mong bulsa. Mo man ay danger ginato mga kagalaan. Putting God in our pockets instead of treating Him as God, Creator, all-powerful, all-wise mga kagalaan. We put Him in our pockets and reduce Him nga mahimo na siyang demigod ba? Gamay na nga Dios. Gamay na kay Ginoo. Parihason na nato sa huna-huna ba? Ingon siya, kay balo ka kung unsaon pagbuhat ng tanan nga mga butang din ha?
mo nang balik ta sa hunahuna nga ang akong hunahuna dili mo inyong hunahuna. Mo lagi nga ang punto diha nga ang Ginoo dili matugkad, unfathomable. Mo nang naingon siya dinhi sa ato sa 1 Corinthians 3:19, gusto nako ni kuanon. This world considers to be wisdom is nonsense in God's sight. Meaning kaning ginahuna nato nga kakuyaw o ka ma-amaze ta sa kalibutan sa tubangan sa Ginoo, wala ra gyud na ba man tungod sa iyang pagkagamhanan. Oh, gun mga Gani, man-made. kung dili siya atong masukod. Oo. Kung ato lang mo lukso lang tas katapusan mga kagalaan ha, aron atong matagaag gamay nga I'm sure nga naay lahi nga discussion ating nga nato na nga atong paghimuon ani unya later on, no? Pero nagaingon din mga kagalaan sa katapusan nga kapitulo sa Job. Job kapitulo 42. Nagaingon mga kagalaan si Job, surely I spoke of things I did not understand. Masabtan na niya ba? Kalugayan nilang lantugi sa Ginoo, mingon siya nga Ginoo, pasaylo agi kay ko daghan kay kog istorya nga wa gyud ko kasabot. Wa ko kasabot. Things that are too wonderful for me to know. Siya na nga To know you. verse, Pastor? Job chapter 42. 42. Verse 3 nga naghan kag istorya nga wa ko kasabot gani nimo Ginoo, mga butang nga complicated, mga butang nga lisod kayo, mga butang nga grabe kayo nga di nako gali masabtan ka. Dili makatugkad. Mao na nga sa ubos-ubos gamay, verse 5, ang akong igdulungog nakadungog kanimo ug karon ang akong mata nakakita na kanimo. Busa ang akong ikaligut-gutan akong kaugalingon ug nangayo ko og pasaylo, and repent in dust and ashes. Nangayo sa pasaylo nga Ginoo, wala gid koy angay nga ikapangutana nimo. Who am I to question you? Mauna nga ang integrity ni Job. Iyang nasabtan. We may not be dili tingalan nato masabtan mga kagalaan ang iyang ways ba. Kay kinsa gud punta nga atong sukdon pag-ayo ang pamaagi sa Ginoo. Kung ato magaling matugkad ang iyang pamaagi, mura na punta Ginoo. Mampiki, no? Pero mga kagalaan, di magaling nato masabtan ang iyang pamaagi. Pero ang nindot kaya kinaiya mo ang pagbaton sa kinaiya ni Job nga, let God be God. Amen. Ginoo, ikaw na lang yun. Sa lakton, Pastor Gingging, nagbasa ko sa lesson, kapila na ko din ibalik-balik basa. Nagunahon ako sa ko pong nauna ba? Gusto na ko ihatag sa inyo ha. Dunay mga panghitabo sa atong kinabuhi nga dili gyud nato matugkad karon. Dunay pa nga kasakitan nga atong maesperiensyahan nga Nganong nahitabo? nganong nahitabo man to? Nganong gitugot man to? Daghan nagbasa ko sa lesson nakaingon ko ba nga hasta lang Ginoo no. Unya ra gyud ako na matubag ug magkita ta. So mga higala sa atong kinabuhi di ay dili necessary nga atong sukdon ang Ginoo kay di man ginato mag-question ang Ginoo sa iyang gahom, iyang gugma. Og dugang pud ana Pastor ba? Dili gyud nato maayong pugson gyud nato nga matugkad ang Ginoo. Kaya matugkad ang Ginoo, dili na siya Ginoo. Oo, lagi nga akong gisulti ganina nga he ceases to be God. Kung ato siyang masabtan ang mga misteryo nga niya sa atong palibot. Kay makalibog man gyud. Ang tao nga malibog, magsugod na niya ang pagduha-duha ug di na siya motuo. So, diha na lang ta kontento na lang tag unsay butang na padayag sa Ginoo nga maka-maintain sa atong pagtuo, padayon ta diha. Mga kagalaan, dahil salamat Amang Pinky o Pastor asoy sa inyo ang mga inputs. Nindot kay nga atong leksyon mga kagalaan. Ug karon ato nasabtan nga ang Ginoo di ay dili importante nga atong masukod pag-ayo ang iyang kaalam ug kahibalo mga kagalaan kadi maginaton na masukod. Ginaton na ang importante nga imong masabtan nga ang Ginoo di ay puno sa gugma. No? Puno sa kaalam pon. Ang pamaagi din nato masabtan mga kagalaan, pero kung imo siyang saligan sa iyang pagka-Dios, kung nailhan mo siya nga Dios siya sa gugma mga kagalaan, unya imo siyang tugutan nga moy mo hulma sa imong kinabuhi mga kagalaan. Makita nimo nga sa katapusan masabtan nasa awit nagaingon will understand it by and by. Later on din nato masabtan ang karon mga kagalaan, but rest assured God is working for our good. Dili di kuno ang importante nga pangutana nga ngano man Ginoo. Why God? But ang pangutana, what for? Ang ako po nga katapusan nga isulti nga
ang atong pagtuo nga nay Ginoo, di pud ta magduha-duha nga nay presensya pud sa kaaway sa Ginoo nga interesado pud sa atong kapildihan. Mao mga kagalaan nga taliwala sa kapaitan, kalisod, pagsulay, mugunit ta sa kamot sa pagtuo, ngadha sa Ginoo kaysa mo'y labing nasayod sa atong ugma ug siya nag-andam og mga maayong butang alang kanato. Daghang salamat sa inyong pagsunod, mga kagalaan. Sa dili pa nato tapuson dunay pinasahi nga awit nga giandam ang tagna sa pagtuon kanatong tanan. Ibati kong kasiguruhan sa ako nang nabuhay, mga pulong sa pag-ampo aton nang nahimo apan sa panahon nga milabay imong gisalikuan. Nawadan ikaw sa paglaom, gidudahan mo ang iyang gahom. Higugmaon mo ba siya kung ako mubiyang na? O Diyos sa mga balaan, gamhanan, ug mahigugmaon sa tanan. Amo ra gyud ipadayag Ginoo ang among pagdayeg ug pagpasalamat nga doon na kami buhi nga Dios Amen. nga nagahimo kanamo. Ug hinaw pa unta Dios nga patubuon nimo sa among kasing-kasing ang dugang pa nga pagtuo. O nga kini nga pagtuo magatakod sa among mga kahigalaan ug mga kaigsuonan nga magsilbi kini nga pabilo nga magsamot kami sa pag-alagad tungod kay hapit na ikaw mobalik. Dungga among mga pag-ampo o Dios kay kini tanan among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Gitipikan ko ang kagahapon ug ako nakakatun kinabuhi nga langit no kinahanglan maangko kasing-kasing ta atong andamon kay langit ang tumon pag-alagad atong ligunon kanunay magmadasigon. Higugmaon mo ba siya kung ako mubiyan na? Mahinumduman mo pa ba siya? Gugma niyag pagamuma kinabuhi kihatag niya kaluwasan atong nabatunan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.